Amang ka. Saka? Saka, uy. Ay, mama. Asa? Asa ka? Usuko? Usuko? Asa ka? Usuko? Away. Away. Tita Mike! Amas lang saya. Wala tao yaya. Aman saya di ay. Wala tao. Wala tao di ay. Asa di sila? Masuk. Na adiri. Aman walay tao ang ilang balay ay ilang kwarto. Walay tao. Asa dain mo? Asa mo? Laag mo, laag. Laag mo. Asa mo maingon? Malag.